ato na po ni siyang i-prank sa paano to ba kay arong sa reaction aning tawkaan aning kay arong maka lami kay pang sapa rong tao rong adlaw ba kay kupot-pot pang sapan po ni sila lagot na kayo ko. Plaza ra boss. Pila ka buk anak nimo? 5 ka buk anak nya di ka mutarong kay pantrabaho di ka overtime sige trabaho di kada adlaw. 5 ka ni ka buk imong anak. Duty kita man ginawa. Ikan sa buntag hangtod alas 9 sa gabi. Duty ka. Pating kapuya ang pinabuhi karon. Lisod kay ang pinabuhi nga dili ka mutarong trabaho. Wa kay pakaon aning mga anak ug ka pa eskwela. Sa anong pagpa-eskwela nimong 5 ka buk anak lisod kay na on mo ron imong trabaho driver ka pot lisod kay nang pagpa-eskwela anak ang pagpakaon pa na pila ko nagkanono na 5 ka bukod misay na ka nang kaon ang ugas sa usa ka adlaw pila makaon na nila nya mag haleluya ra ka diha di ka manikamot og overtime di ko trabaho kayo may drive pa ng pot kada adlaw tinang manikamot kag ngayo dili kay magpaluyluya ka ano sa maka kay klarong tao magtarong kasi mo panginabuhi tarungon mo na overtime kasi trabaho diha dili kini sarago na walay pahuway di na kakinila mo pahuway basta niya na yung anak daghan kay anak sige pa kay pahuway nay pahuway na kay kita man ginawa di mo man ang ituyuan ng mga anak daghan mo nang di ka angay magpaluy-luya trabaho ka taman sa ginhawa kay inyong gituyuan ng daghan mong anak nya daghan pa mo kay buluhion pa eskwelahan nagtarong karong maayo na ilang panginabuhi ini kadagko nila dili na maparihan ninyo sige ra try paning pot loy na kayo paning kamot ngayong makapa-eskwela mo ana 5 ka buk anak kay dili na ninyo pa eskwelahon loy kay na sila sa maabot sige mo pananak nya wala mo kabalo wa mo nagtanaw sa future sa kinabuhi sa inyong mga anak sila rin mag-antos hindi kadagko anak mahayon din ano nagpakataw pa sila ani kalibutan na mo na ilang kalagutan daghang kay nagmahir bata ani kalibutan na tungod ng mga taong na way klarong pagnauna kalisod aning katilingban badlugon mo aning katilingban o na 100 do imuhan na ang tinood mga higala at mga kamaoy ato artong giprank natay na prank karon pero di po siya magmahi kinahatagan po natong 100 pesos daghang kay salamat sa pagsuporta.